Ye mapteruang na, ye nga galabak na, ye lagi dia. Kata anak na limu apun walau ta'ala sebab yan. Sa kakerbato lang kaya khaira ummah. Aku ni ko makatali ko bumasa orasul namin badi ating agad tingaraan mamantun dan umabi kuno taritang kada penelakan sudah tu ira nakaingkaram bi madagna ini dikikil sumin dala dagat na iman tu nasuk agad tingaraan namin badi ating tampaling na sesendita sama wak na mau ya ke wah belingan semua muslim na kaumpi aniran supen taganiran na Gusti Allah Taala wai nak kepakaya umpi anwalu Taala ge umat naman cumenangian ating agentingaraan tandingan tano sa pamamakin lagi yang kaya lokstan wasya kini pro insyaallah na pamamakin tano ko kamkini katano sa emanan yan na may to oras ko apa man semua na ko na tigin lagi kita lagi nga mga siya api agi bi panutu na karka na dokumenti na giro man yan na ikadun nana dah mana kita dari anak uang akhiran atau kita dah gibong tapas lul kitab ya tangay ako autor nak besar ilang wana man ulama era saya ngay labisang ibura gulo na miyata guru api agi udah na ay piagi udah na syukuran na miya pamagaro piya nga libatan no uy na miya uy na kata sa kitab na kata na nabasa sa timan ako na may papano-pano uy lagi na mo na sebagainya anti benar karena Gusti Allah ya Peter walau ta'ala sa suratul hijr ikasih ayat sekarang itu meron ko Quran Gusti kam isi pun seran benar ayat yang buku gina swalla bukan teh nah saya bu nakaji agama yang namanya tipan masuk di ya lo so unenya cucu tu badingnya apa pada ngirung-ngirung ada ko penuh dia ko juga ngirung-ngirungan apa nak Datang aja kata murtad dan ko mga sahabat. Ada mana yang ada karya ayat ini tulah dulu tak ada sa Quran. Sama kata ini tulah dulu ta'ala kata soalan na dua arkian non rakian seorder kasakan yang ini kulangan teman na burkian sotoruan hidayah tau alat omangan nabi esubu so kata mo menutan order walau ta'ala sa kisyo pa ino ko mga manusia ino to na ay apa mana ina dina kaadin apa kata kadirin sagian kayaki adina ko pelut anu langit aku sudah panas manusia ka udah manusia ngadin nakipantage na manusia iki aku sa sabuto kau tu sa suratul baqarah at-31 wah badi man ta kaya dulu tala ada do na kakira nang ngaranak mga sayo ini dunia ko mga malaikat ginan sukata manusia sa giyan langu-languan nakatao sa dunia padu na mutabi ang asong sa ulan kasumili kan natin kanin ang utapan no ini awiginakan na piana buta mana niya na so minaw na potaw na mibel ya aeroplano amia kada po ulan na padiyan na no magia ay mana na ay mana na paliwa tayo ko pitang kisa palaya tanong kasi sanggali nah dia tinggal berkata na ino biar ala diwan so nabi ada ina dama da ubay da pagari di mata surat di mata umat ya pun sa out of civilization out of empire pandi kumado di niya kataon sa para pia why yeah kada pakai penggalibag sa nga umat ya nah ayabu ay importante ka na pa makinig nga asur kapugo siya kula ilaha ilala na uno tingga si pamanagwan why uno tingga aja sa suratul Zumar ay kawa sa pulau mulo so mga pemakin degeniran so pakiru na pugulu taniran so mapi au nasiran imang ato matutulong na usiran imang papantasiakan na ato na mapi akatiru na ay mapi akatiru na tigwilu tala waman aksanu kaulah mimman dailala bedem na mapi akatiru waman junine tiro saka parati aku walau tala dawai lala hari ini aswena mana na ini juga utala kagel bekai asu dunia itu lah dinang dunia napus alepik no magi duduk banyak utama lo ay nalitan wa sadin sa alungan namon ay ang belasan amal lo nasi imam ha na pagamal kasi ka pagamal na ina sabi ang ulang ka na ubi kenapa dia duga begitu ge so nabi na di mata surat di mata umat na piyaki pamula usula ilaha illallah na si imyaw na mapamula sa Ginoo na piyaki galubusan ka umat nada pala kay gradu sa gradu ka tatamu ba sa di ka tatamu kon mata di ka maman sadi ana bangsa nga sadi mapi ato na ka kalasan na siya ay ko kailangan na pamacanigan na uno tingka ha
nanggil bukan nanggil baka dawa la ilaha illallah dengan naka andra kami walau ta'ala susangan yan aturwa la ilaha lagi ya inu ya gara kata ya dutan nah ini ni mana lagi ini tak kare na to kadang kadang di kira nama apa ni dia ke tu dunia di dia lewat mata benda berbuat ke sampai oi tala bera buat matan bera lupa mana kesabuti ya ini malala kuan dia ngayat kedam dia kaya mga lokstano awid akal sisa dia kaya pagtaw kal ano na dia kaya pengisalin bago mga morea tano nanala dari tay arab awid akal ay matamdar na de bumisya mapipigyan baka biro nakasukay ay antangan na dia mga lokstano mga ulama tano dia kaya manan yan na mga tao ambito magatsa nga galabak na ano man ya supisya katawan nakadnan sa widakal panagumdaman makalidas kanya kulang no kamargna siya nga dunia kaya mala na suka pagkataling man sa alungan na more alhamdulillah natahu ya tulwida mana na ano man dua gawi itanong maana Idul Fitr Idul Adha adna sa pulugo iko Ramadan at pigilot surasul sa tinampi adbang sa pulugo isang Idul Haida na ika sa pulugo ina hindi mo takapagukup ka o di ukop sa mga taon na siya ay mo nang hindi na umrao so hats na kaya na kaukup ko umrao doon ito nah gitu pamana gina experience ako pamana so pag nagrak na ikonsulta ko ko mga kata o mga ulama yun nakipamumuro sa kaya papalan sa uruwa penutun na yan apung ko manapatak ko pamanatek Allah ako na bumera ka ng pamanakon mana dua sa pulugo isa nga pamanakon do Ramadan naguhan sa nah dulu na uta Idul Fitr siya na Idul Adha siya ino ay mga di nah kagiyagin ka Ramadan nagi asukin turun ko Quran aki umpungan ko dewan wa mano Allah Ta'ala aki kalimo niya ko buotan wada aki ay ini turun ko nabi ini turun ko to ayat ami kumpleto sa agama sa gimu tawjiatul wida nah ino miya kalaan ay darada tagin ka iya pamana bulan Ramadan karaman perubruban ketutup beliau dikatai batano dikenduk ko mga ulama tanwa so lalo lang na kitab na si ini turun ko bulan Ramadan na kaya din po kaya po na nasa Quran na ino to na di man ari ang mga kitab ay diturun ang dewa na po waluta na perubruban yan pamana ada marubruban sa umbotan madam kaanian magwa sa surga at ituwing dia pagumpiyaw na aging kaya ini turun ko mga nabi masutin yan ginawa niyan makambingan ko Allah Ta'ala nagiyan ni pamana nadataro Quran perubruban yan karamat na isini mawala ka Ramadan na pakarubruban ang tanong may pagawa ang tanong pamana may pagawa sulang-ulangan adir ka tanong ikaswat Allah Subhanahu Wa Ta'ala kaya pamana Ramadan mana lahat napiakan belak na dua tindis saya gi isukin ito ng kukurano gi kaya ko ano nah gili mo ko lang wala ka naging kaya kurano ini ito ng kurabi saya mabuna saya miya pasad ka saya miya kumpleto na ino di malay darada kaya miya kumpleto ka nito na suratong bayda ay ka patlo ito ikatlo yan o tayo nalang ka miya kumpleto suwaga mang kata so kini kiawitian siya ay gusto kaya kumpleto niya na giye miya buwan iya pamana Ramadan na hadseo na kata niya kambelan ayam yang kambelan anu dah tan wang tua umay baik tu kita ketangan lu alam tua hujatul wida yang anak hujatul wida nama boleh posan nang akia panguda sa nabi so tigran sa English pa makakialat na gina na last will and testamento wah kapanginsan pigi ipapala din so atas tangan datara iyo last will and testament turning an acceptance of the cake of responsibility so atas tanggungan na ini pala din
ko umatyan. Naantong na ikarina. Isa ko, 1985. Dito ano to, 1985. Di ako di kelas isa emisyon. Wait, nakabili ako na sa isa, sa baba. Saka, mutahan na iba pa. Nasiyaw di makasiming sa center. Dito sa pamumuluan, titimo ni Senator Dumugo doon sa mga ulama kaplicture, kapanap siya doon si Kiki Madijan sa Nadir Asgar mga kwan na adna pre-list nila nakakapakaya so nga makasungsang to dahil adna mga papalitan nung ni mato o piyang kigalingiran na adna na mata lagi to adna pa man gilingiran hujatul wido muto ako na gilingiran transliteran lagi to nah umabati ito ka, adna pa ilong alun to, siguro dokumentaran no, sa kanada pa ilakon sa walay. Bati ani manong utaki mo. Na uri ano kaya pang Buddha sa nung nabi, nato na ipitiro yan. Hey mga manusia, kate, sabik na manusia, ino to, nakadisukuran na huda linas, na sa kanya nakapatat linas, na kaya umat ay nagniya na ukri na linas. Nga so, manusia. Bandiduan ni walau. Den na tirimaan mo mayab tagi gairah Islamatina den na tirimaan waluta na agama inon tabunas Islam ya ay mana kan ama mitur hey mga manusia sumbe ako niyo kumatanos ko pamamakin diganiyo bakit niya tigil lagi utay ni buta mo to tagi naman sumbe ako niyo hatim nabi kumatanos ko pamamakin diganiyo kadi ko katawan o saging kaya pagkatalin o mahad sa ngayakuan na may pangbarat mo ako niyo siya usuli kakaya patay di roon pa na sumakadadar pa si inasampay niya ako di siya makadadar pa di ipamakasya di ipamana manusia o pero dan tanong na kagiyan ni pag uli ano hamdala o pamana pamakon hamdala niya hey mga manusia na miyagusiak na ay apya makaya piya nga uli ano na mutak kaya giraw niya na hey mga manusia why tano ninyo pia-pia seperti unak no reason way na ingganata karakano so dua saya na o kapitin niyo na di kano din maridag sa dayon so Quran ako susunod gitu imata ta usang takwa o to na ori ano to na to na manipiter yan repeat yan sa utak ka po siya no repeat yan ay kaya natin na so makadidar pa si pagani ha hiskan o mga manusia so makadidar pa si nasang pagito pagani o tipiro mananan siya tigil na so makadidar pa si sa kanwa kipakadidar pa si nasampay niyo so miya nagiulakan kondisi makadidar pa kaamiran may pararampay niya ka lang niya ka ulado kami akan beda tu, dah sambung. Orang tu nak kerja mga sahabat yan, ino ada. Kesaksian niyo, amini sampai akan sore salah. Pihak kesaksian yang kira no. Tidak nak ya rasa, kesaksian nak. Kesaksian mga sahabat. Orang tu kesaksian no mga sahabat, nak gumin Rasul Nabi, isa ko na gumin Rasul. Ya Allah. Ya. Saksi ka ko to. Piyakay saksi sa mga sahabat. Na piyakay saksi Nabi sa Allah. Bumira sa Nabi ya Allah. Saksi ka. Minisampaikan. Susubuhin karangan ko mga manusia. Ay po na nakiturin na manusia. Miyapos na manusia. Miyapa sa tulog. Ujiatul bisa. Nagyan po na sa rasabot at tagyakin. Ay yung kaya pakambal na balaya. Kaya sa Allah ta'ala naman akakwatan sa epa managwan. Oh, hindi o. Iya kaya epa managwan. Okay, patay maka sumusumura na hats. Kasi yung ito ako. Nana. Si sa arapa, okop, alumana jemaat, waktu asar. Gini turun sana naya. Waktu asar, umatai, ang kaumatian. Apa dah hari kami alai Nabi. Ada tiga ni bumiangaw na kau subuan ipoon ko sung nataman ko asaro adi man nataman ko luhod dia tiga na umatang na ipoon ko asar nataman ko magari
Ino to. Nakadiya sulok na labis ang gibura mo na iliniran. At napito gatos. Di inaasar tumagarib ka na puno-pito-pulo. Okay? Napiyaking galbot kira na ha? Kasatiman at kagagawiran. Kasulay latul kadar nasap sang gibuulan-ulan abadalian ko miyangaw na ako. Kasi kena ba mga nabi, mga rasul, napiyaki sa kuduhan kinanso amal, galabak. Par oceran, isang pa isiran, kakana iranso, pakitong galabak kira na ino to. Napakaisip, buod na nga paano to na nabi. So paratingin na gumin raw siya. Dead na nabi, rasul aba gumin raw siya, ino to. Nakayigal ba siya nakapamula sa iman na siya niya pamula na niya. Napiyaking galba ka isaging ka umat ka galba ka na ay pagana kiyumpian ka na suparatian ka kanang basiran man kadisibutan na ay pagana kumpian ka na sa kanwa mo sualuta na yung pagtaganiyo wah na o kaumpian nga gi kaya pa man iman nakaparatian ka na kapakay mabumay tumal asubuan na pa man nakatak na riat kagana na o pakaprado luta na sa iko mga taon nagit ilabang ka amala sa mo tagya pakaprado wah galba ka ni na inshallah ay importante sa napaganeron na sebar kau di ka sebar na di ka makapag-iklas makapag-iklas ka tendo siya sa nga na makapumunutan ka ay importante nga kapamunutan kagaran na pa mo na iklaso sebar tanong ka o di ka sebar na di ka makapakurban nagid ni mujahada kapromasay ya kurban na upan kasi ang makalawa nga makurban ka na makurban na ka pananguta ka pakatumunutan ka na makapamunutan ka na di ka ditutuwalin na si kuwalay waluta lang nga episode na si tanong pagapas gilawas kasi tanong di pangangarapan ko waluta lang pagpag ni tanong rin sarili anak turuan na kada apa karin anak ubag apa ka nasara o kita tanong isa luta na adna oras na pa mana ke di pagawatan o so pa mana marata na simbi waluta lang sama pia na ke ila itanong pia so atas tanungan tanong paganero na badan abu niyawa kadwa na si karumang ka uso mga watako nagkapakaya pa manamaban na sumawan mga taga-sipag, mga sisip ka. Bala mo, lagi kayo pa mana. Atas tanong na nakatangkay wata ka usi ka rumang ka. Nakilay ka. Hindi na tingin. Basta cara, mukit tanong sa gigi pa mana. Nga, itong bagay tanong, insyarat tagi niya mga loks. Hindi niya tarikit ay bumigay. Tadigid tanong, ang mga ngunit tanong, sa luta na. Nakagidang tanong, yung kuto pa mana. Wah, kagidang tanong, ang kuto pa mana. Itong bagi-waluta la habang lagi ito nituruan ka ba na tiruturuan ay nung tato ala sa pagkakata so yi magtiruan na yi nga galabak na yi lagi din kato na limu apun waluta la sa panian sa kakrabato lang kaya kaya aguni ko makatali ko bumasa orasyon namin ba at tingaraan mamantun din umabi kuno taritag kada penelakad sudah tu ira nakaingarang bi madagna ini dikikil sumin dala dagatan ka na imanto na su tingaraan namin ba at tingarang tampaling na susundita sa mawag na kumawya ke wah ang bilingan sa mga Muslim na kaumpian niran sa pentaganiran na gusto lauta ala why nakapakaya umpian waluta lagi kay umat naman sa manangyan at tingaraan saya kebutuhan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh